Nganong naama mo dire? Nagsabot-sabot na mo. Kamu imang limpyo? Itiwan ko ng bulak ni mama. Di parang guwapa ni balik. Kirara! Uy, Maria, Claire. Sayo lagi mo. Magdulat na ninyo balay-balay, Kirara. Kita ninyo tulo ba para lingaw kaayo. Asa man ta madula? Dira lang o sa inyong kubo. Tabangi ko ninyo mga taglukay ba. Tapos dahon sa saging o kay mito para arias na to. Sige, ako lang kuha sa dahon sa saging. Sige, ako'y kuha sa lukay, ha? Sige, kay magkuha po kog dahon sa kay mito. Sige, tara na. Claire, Maria, anak ko'y lukay. Maria, Kirara, dagan ko nakuha nga dahon sa saging, oh. Clear, Kirara. Dagan ko nakuha dahon sa kay mito. Hala. Maria, ang sama ng dahon sa saging. Atuan ng iba ni. Ali na. Ali. Iko ani hayang. Ana, ganayang. O ana ba? Ana ito mo. Wa atong lukay Kirara kay magbuhatan ninyo alahas ba? Dali, Kirara. Sige, kuha ko na ko. Uy, buhat akong antipara. Sige. Pagbuhat ko mo og sing-sing. Buhat ko sing. Tapos kwintas, tapos porsilas, o porsilas. Pagbuhat og sing-sing ni mo ko Kirara. Nagigani, no. Pagbuhay ta ninyo. Sige, ha? Ang akong himuon nga relo kay sa kuha kay mahal. Mahal kaayo ni. Ang himuon nga rilo, Maria, kay mahal kaayo. Pangit man na ako. Adjud kay nindot kaayo. Ang akong imuon nga relo, kay mahal man kaayo. Sa ngalan. Ako kay mahal kayo. Tanawa ninyo akong reloot. Tanawa. Mahal kay ni kong iprinda. Napa dyan design Magbuhat na po kurog sing-sing ka ng dako kayo ang diamond. Kapangit, ana. Kini ako kay nindot kaayo. Adjust pa jud nga pagaman plat pa jud. Sit pa daan ng oras alas 11 na karon. Wala man ay design. Ako dako man kayo og design tapos naa siya mura og diamond dire sa kilid. Kapangit anang inyong wakan ni ako kay mahal kaayo. Kuni ako. Naapa yung design, Sunsuon! Sunsuon! Sunsuon sa Mao kuha! na ako, adjud. Ako sunsuon siya sa kuha. Tanawa lang. Tanawa akong sing-sing, Sigo kayo. Tanawa. Dako kayo ang diamond. Kini ako kay Sapphire. Nay Sapphire di sila lalong Dili na. Daradyo dako kay prenda ni mo. Dako kayo ang design. Tanawa dako kayong design. Ani ako agad ni. Pero dako kayo ang iyang diamond ani sa ilalom. Black diamond ni siya, mahal kaayo. Black diamond. Madawat din no. Madawat man lang yung taon siya, no. Kiton tamo kung saan pagbuhat og antipara. Tanawa karon. Paninduta sa kong antipara, oy. Tinaw kayo, klaro gud kay tamo. Pangit. Pangit pangit. Ang ako kay pang-reading man eh. Kay pag naay litra nga gagmay, madagko man, di makabasa na ko. Nawa ron ha. Nawa dagko kay litra, Ay, pangit, oy. Pangit man kay na inyong sunglass. Tanawa kong sunglass. Napa dyan design sa to nga, maligo kog dagat. O, pwede ba dyan isangit diri sa imabaw sa ilong? Tanawa. Maligo kog dagat, magsanbiting, sunglass man, magadaan ako dito. Tanawa, Dato ko na, Pagbuhat ko rog kwintas. Kirara? Kirara, asa ka? Ay. Madagan kay ko kalas, mao tinawa ko. Ako'y mga kwintas man, ako'y rilo, ako'y singsing, ako'y antipara. Napagyo ko'y arios. Quintas, Arios, Antiojos, Trillo, Singseng. Nagsagbot-sagbot na mo. Uy, naaday mong duha diya, no? Karon mo. Nganong naama mo dire? Nagsagbot-sagbot na mo. Kamu imang limpyo? Mga badlungod jud mo kayo, ha? Si Kirara may nagdala ning sagbot diri nang. Gani nang. Ako'y pasagnindan. Ikaw magay nagdala ng kay Mito. Nya si Claire anang daon sa saging. O tanawa, magtinulakay na mo. Ug unsay nakasala ninyong tulo. Sige, panghipusan na ng iyong gipangkalat. Sige nang, ipuso na mo.